pagpaminaw sa imong pulong, O God. Lord, among giampo nga ang kamatag kasing-kasing ligon o bumok diha kanimo Ginoo. Lord, salamat kaayo ikaw magatandog sa kada usa ka namo. Lord, salamat kaayo ikaw magatagpo sa tanan nga panginahanglanon sa imong mga katawhan. Ug nining kabuntagon, O God, amo kang simbahon, amo kang dayigon, ug amo kang himayaon Ginoo sa among taliwala. Amo kang ihataga gigayon sa paglihok pinagi sa imong balaang espiritu. Lord, ikaw nasayod sa matag usa ka namo. Ug among giampo nga ikaw magatandog, magaayo, magahikap, magakonvict, Lord, sa mga kasing-kasing. Kung unsa man ang pagkinahanglanon, ikaw ang magatagbaw, magatagbo niini. Bisan pa katong anaa sa online service, O God, nagtanaw pinaagi sa Facebook live stream, amo silang gidala sa pag-ampo diha kanimo Ginoo Diyos. Lord, nga dili ilang paglion o lapasan nila, Lord, kung dili ma-stack up sila niining maong live stream. Maminaw sila hangtod dito sa katapusan, O Diyos. Kung sila magasimba, magadayig, magahimaya kanimo Ginoo. Salamat kay Lord nga sa imong presensya adunay kusog, adunay kaayuhan, adunay katagpawan, adunay kalipay, O God. Kami ania sa imong presensya, Lord, nga nagahandom na imo kaming punuon na sobra-sobra pa Ginoo. Among gihatag gigayon bisan pa ang imong mga anghel nga magapalibot ka namo, Lord. Ang imong presensya, Lord God, naa ka namo. Ikaw magalingkod sa imong trono. Ingon, Lord, nga kung ikaw pagabayawon namo, Lord, ang imong gingharian will be in our midst, O God. We thank you, Holy Spirit. Just come and move. Ori mama raba shaka raba sondo roba shaka raba. Yande rimeme yala rabo sondo raba. Robo raba shiki yala raba. Robo raba shiki yala raba. Yapo na mo, Lord, nga bisan pa katong among mga itag sa live stream, O God, na sila mutanaw, maminaw, kung sila makapaton sa imong paghikap ug pagtandog, Ginoo. Salamat kay Lord, why COVID lumabot nining maong lugar. Pero ang dunay sakit sila mga ayo, O Diyos. We thank you, we honor you, we praise you. In Jesus' name. Amen, amen. Amen. Andam na bata mo dahil sa atong buhi na Ginoo. Atong ipadahunog ang atong mga pagsimba, atong mga pagdaing. Amen. Come on. Dahunog sa pagdaing, kanimo lang. Dahunog sa pagsimba, kanimo lang. Kanimo lang. Dahunog sa pagsimba, kanimo lang. Pili ko ihulog ang pagsakyaw sa nagibulungan mong buhay. Pili ko ihulog ang pagpaapit sa kanawasan na batunan. Ang akong pusong ilutso-lutso o isayo-sayang sa imong presensya, O Diyos. Ang akong kabuti wara-wara o ipakmakmakmak kanawasan na batunan sa imong presensya. Ako may kagawasan.
kusog, ilukso-lukso, ug iwan sayang sa imong presensya, O Dios. Ang akong kabuti, wara-wara, ug ipakpakpakpak sa kagawas ang nabatunan sa imong presensya. Ako may kagawasan. Diyos na bala, ang atong gugma sa pag-awi, iyan sa Diyos ang atong hari. Ang atong mga bagay, para sa Diyos nga bala, ang atong gugma sa pag-awi, ibalik ta sa atong hari. Diyos nga bala, ang atong gugma sa pag-awit, ibalik ta sa atong hari. Ang atong mga pagdaan, para sa Diyos nga bala, Para sa Diyos nga bala, ang atong gugma sa pag-awit, ang atong gugma sa pag-awit, ibalik ta sa atong hari. Atong mga pagkain, para sa Diyos nga bala, ang atong gugma sa pag-awit, ibalik ta sa atong hari. Ang atong mga pagkain, para sa Diyos nga bala, ibalik mo sa pag-awit, ibalik na sa atong hari.
akong kalipay sa dihang nahimugso ka diri sa kinabuhi ko. Dili ko kayo kapungan kasukilo ng imong ngalan tungkol sa kupang nasinatinan. Kapungan ng baha ginaguro sa hangin sa kupang mo Diyos ako magpapabilig. Mulukso ko sa kupang mo kanako nakapagong sayo ko pusayaw ko sa kupang mo kanako nakapagong syagin ko ang ngalan mo kanako nakapag ibayaw ko ang ngalan mo kanako nakabago. Nag-aawasan akong kalipay sa dihang nahimugso ka diri sa kinabuhi ko. Dili ko kayo kabukan ikasukilan ng imong ngalan tungkol sa kupang nasinatian. Kapungan ng baha ginaguro sa hangin sa kupang mo Diyos ako magpapabilig. Mulukso ko sa kupang mo kanako nakapagpusayo ko pusayaw ko sa kupang mo kanako nakapag-isyagin ko ang ngalan mo kanako nakapag-ibayaw ko ang ngalan mo kanako nakabago. Nag-aawasan akong kalipay sa dihang nahimugso ka diri sa kinabuhi ko. Dili ko kayo kabukan ikasukilo ng imong ngalan tungkol sa kupang nasinatian. Kapungan ng baha ginaguro sa hangin sa kupang mo o Diyos ako magpapabilig. Mulukso ko sa kupang mo kanako nakapagpusayaw ko sa kupang mo kanako nakapag-isyagin ko ang ngalan mo kanako nakapag-ibayaw ko ang ngalan mo. Mulukso ko sa kupang mo kanako nakapag-isyagin ko sa kupang mo kanako nakapag-isyagin ko ang ngalan mo kanako nakabago. Ang ngalan mo kanako nakabago. Amo kang simba, Ginoo, kay ikaw ro Dios ang Diyos, walay sama kanimo. Oh,
kahadlok ko gilupi sa imong pahiyo hanggang ngit-ngit minalagan sa imong pag-abot ang kahadlok ko gilupi sa imong pahiyo may tingog akong nadunggan tingog sa akong amahan may tingog akong nadunggan iya akong ikantahan kanunay di kang gigunditan di ka buhian ikaw ako lamang kanunay di kang gigunditan di ka buhian ikaw ako lamang hanggang ngit-ngit minalagan sa imong pag-abot ang kahadlok ko gilubig sa imong pahiyo hanggang ngit-ngit minalagan sa imong pag-abot ang kahadlok ko gilubig sa imong pahiyo may tingog akong nadunggan tingog sa akong amahan may tingog akong nadunggan iya akong ikantahan kanunay ikaw gigunitan di ka buhian ikaw ako lamang Kanunay di kang gigunitan di ka buhian ikaw ako lamang. Kayo ako gigunitan di buhian ako imo lang o imo akong gigunitan imo akong gigunitan di mo buhian ako imo lamang
kanimo akong Ginoo. Hambalaan mo, Espiritu, ipakunsan mo kanako. Mudugo, musalik ko, kanimo akong Ginoo. Hambalaan mo, Espiritu, ipakunsan mo kanako. Musalik ko, kanimo akong Ginoo. Hambalaan mo, Espiritu, ipakunsan. Gamhanan ka, O Diyos sa kahatulan. Ikaw lamang ang akong isaligan. Labas sa iinig kalibutan. Kanimo lang, O Diyos, akong maipagsaling. Kanimo lang ako may katabawan. Kay ikaw ang akong Ginoo. Kanimo lang, O Diyos, ako may pagsaling. Kanimo lang ako may kadapawan. Kay ikaw ang akong Ginoo. Kung ikaw ang kadaugan ko, gamhanan ka, O Diyos sa kahatulan. Ikaw lamang ang akong isaligan. Labas sa nanamutan, iinig pagkatahong gayon sa imong ngalan. Kay ikaw man ang kaluwasan. Dad akong adto sa imong trono. Kay gusto ko makauban kanimo. Gamhanan ka, O Diyos sa kahatulan. Ikaw lamang ang akong isaligan. Labas sa kanaputan, iinig kalibutan. Oh, Sondoro Shiki, yeah. Come on, let's just worship him in our own words. Oh, Sondoro, no, Sondoro, Oh, no, Shiki, nasa nanay. Oh, Shiki,
O Diyos sa kahangturan, ikaw lamang ang akong gisaligan. Labaw ka sa tanang butahan, niining kalibutan. Katahon na ito pag-usap. Kamanan ka, O Diyos sa kahangturan, ikaw lamang ang akong gisaligan. Labaw ka sa tanang butang, diining Amen, amen. Atong pagpakan ang atong Ginoong Diyos. Hallelujah. Karong higayuna magkuhatag mga testimonyo kung nakay maayong balita, nakay ipasidungog diya sa Ginoo. Adunay gibuhat ang atong Ginoong Diyos sa imong kinabuhi. Pwede ang usa ka microphone. Kami lang ni Pastor. Daigo ng Ginoo. Maayo ang atong Ginoong Diyos. Amen. Kanuna siyang naay mga maayong butang nga gibuhat sa atong kinabuhi. Okay, kasi kung sugod testimonyo, maghatag og pasidungog diha sa atong Ginoong Diyos. Kung sa gibuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi, dali ari mga kaigsuonan. Naay kadaugan nga gibuhat ang Dios atong iuli sa Ginoo ang pagpasalamat. Naagyod. Kay iyahaman ang pagpasidungog o atong paghatag ug pagdayeg sa iyang kamaayo kanato. Kung naamo yan Dali, nadawat, dali. na sinati, nakaplagan nga kaayo sa Dios, ato Amen. siyang daygon. Yes. Good morning sa tanan. Nagpasalamat ko og dako sa Ginoo. Before ako ang work is mo-manage lang og mga pipila ka workers sa company. But now I thank God sa ako lang kanang own na understanding dili na ako makaya. But kini na opportunity na yang gihatag na ako ang isa ka construction company na namudala og mga lain-laing mga attitude sa mga construction workers. Dili na ko ma-imagine na nakaya day na ako sa grasya gid sa Ginoo, no? Power. So kana Lord. kung sa ato alang kaugalingon na mga strength, no, na at first gyud pastora ni ana jud ko na dili na ko ni kaya, Lord. Dili ko mo-quit na unta ko pastora kay ang responsibility as a HR manager dili gid ni para nako kay dili ni ako ang field, but I trust God and ako ra gyud ning gihatag niya na ako ning makaya, and now 3 months na ko sa bag-o na responsibility og sa field niya na nasa construction, kay dili gyud inana nako ma-imagine ba, but naaman ang Ginoo. Ako gyud ning gibarugan, and hangtod na naa siya na mo-guide nako. So padayon ra gud ko, and other ana nagpasalamat ko sa Ginoo sa lain na year sa ako ang youngest, no, so 18 na siya. And dili sad na mo ma-experience on that day sa iyang 18th pastora na kuan mi na contact tracing mi tungod ni Lenin sa iyang office ba. So
surprisingly good to mauto siya dayon anang gabi una pastora na cordon among balay. Na cordon among balay but nagpasalamat mi sa Ginoo no sa negative ra gyud na result sa swab test ni Lenin og nakagawas ra Wow, gyud mi. praise So God. thank you Lord. Amen. Praise HR God. Salamat sa manager Ginoo. and COVID-free. Salamat sa Ginoo. kanang COVID-free. Promotion. Oh, Unya, unya, protection. COVID. Amen. Hallelujah. Kanang COVID-free sa Binisaya, libreng COVID. Okay. Ayaw, gid mo patuga-tuga. Napa. Oh, kinsa pa nang naika-text Dali. din nga nag-share sa iyang kaduogan sa iyang text. Isulti diri. Ayaw sa text para madungog natong tanan. I-share na to mga kaigsunan Okay, para napa? mahimaya ang atong Ginoo. Usahay ba Diyos. kanang makalimot ta ba nga maayo ang Dios alang kanato. So ato nang iuli sa Ginoo ang pagpasidungog. Huwag ka nang naa sa online, pwede nilang i-message lang dito. Comment. I-comment ang inyong pasidungog alang sa atong Ginoon Diyos. Para atong maulian. Ako samtang gahuwat nagpasalamat ko sa Ginoo na COVID man jud pug ko. Kanibitaw nga di kaganahan og kanang mga negative. Nakobidlay. Ang mga negative ganahan na kag positive na igo gyud nimo positive gyud. Mora ni ang usa ka positive nga di taganahan no kay ganahan gyud ta kanang atong environment positive ra walay gitawag nga negative. Sa si COVID ni positive. Pero salamat sa Ginoo sa mga nag-ampo. Ang Dios mao'y muuli sa inyong mga paghago o sa pagduol sa Ginoo. Unya, pasalamat po ko sa Dios kay nauna ang among bakuna. So wala gyud ko ni abot sa gitawag nga severe, kutob ra kus mild. Kanang mild ubo-ubo, sakit sa ulo na sa kaadlaw nga lisod ginhawa, ako nagtingog-tingog. Giandaman man sa ko nilang tangkis oxygen iko nga adi jud ko mogamit ana. Libre ang hangin sa Ginoo nga nung mogamit man kog bayad. So salamat sa Dios sa nakalingkawas unya gitawagan gyud Miss LGU nga nagmonitor sa amo nga kalihukan nga dili mi pagawson. Gitawagan na mi after 14 days. Recovered na mo sir. Mahimo na mong makakaplag og kagawasan. So miduol mi dayon sa among hepe sa panimalay ug among giingnan nga pwede na akong mugawas. Ingon ang hepe po dito sa LGU na anak ko'y kagawasan. So salamat sa Ginoo. Praise God. Nakagawas na gyud. Atong daygon ng Yes. Dios. Salamat sa Dios. Amen. Praise Amen. God. Salamat po sa mga tao no nga nagpadala in taon og pagkaon kay nag-schedule na gyud kog mupalit og mga stock kay mustak yun mis balay kay ang among bayang balay duol ra kayo mi sa langit. Piso na lang langit na gyud. Na-timingan ka ng simanahon nga mag-stock og pagkaon sa balay, na COVID pod mi, so wa jud ko kagawas. So salamat sa Ginoo pod, na siya gipanghikap nga katawhan, nag-abot-abot sa among pultahan ang pagkaon. May na lang kay wa mi naunhi sa mga ulmigas. Kay amo pong gibantayan, kay base pod mi maunhan. Pero salamat sa Ginoo, nagtagbo ra gyud na Ginoo from utan to isda, hantod sa makaon nga mga groceries. Daigo na mo ang Ginoo sa paghikap niya sa katawhan nga maoro poy mo panalangin sa ila sa ngalan ni Jesus. Amen. Praise God. Balik ta pasalamat sa Ginoo. Grabe. Grabe na makakaplat Napa? kagawasan. Napa? Napa ba? Napa. Oh. Si Brother Pubo, ako na lang ma. Ano? Maing buntag, maing son. Magpasalamat ko sa kamayo sa Dios sa iyang gibuhat sa mua. Kanang walay gracias Ginoo, walay sakit. Walay lanat, wala nya ang mga kaubanan sa balay nahilantan pero gracias sa Ginoo kami wala gyud walay hilanat. So dalay ko ng Dios. So nagay kanang kanang proteksyon ng Ginoo. Amen. Shielded man daw ta basta nata sa Ginoo. Hallelujah. Nigtug pa sa kagaw, patay din kagaw tungkol pa sa Power. anit dalay ko ng Idulot lagi sa ako, Brad. So ingana ra gyud na so ato lang di lang kita makalimot sa mga pag-ampo no kay mao man ginay basihan sa Ginoo kung natay relasyon niya, natay mga kanunay mga pag-ampo matagkaron ug niya kada lakaw ampo kita sa Ginoo. Amen. O nya kada duol sa tao Lord nani kagaw Lord. Palayo. Di man kaduot na ko ana ba ato ding pray dita mo kumpiyansa kay ang atong pag-ampo mo man itong espada sa mga Amen. dautan. So muna nga gracias Ginoo wala gyud niya. Ang akong pasalamatan kay bisan og pandemic kanang sa construction ba
daghan jud kayong panalangin, daghan delivery, unya Hallelujah. lisod niya, ang mga mag-deliver po, napos lay kabayad. Ay, salamat sa Ginoo. Meaning wala day pandemic sila, way pandemic ang construction. So salamat sa Ginoo kay mao man ay negosyo nga gihatag sa Ginoo sa kuha. So walay lisod sa construction karon niya. Dalay gon ang Dios kay permitting delivery gyud. Salamat. Amen. Salamat sa Thank you, Ginoo. Lord. God bless. Thank you, Jesus. Kung kinahanglan mo graba, balas o halublak, na ay bagagpanit diri nga di madutlan og COVID sa ngalan ni Jesus. Amen. Brother Ramil, kami mag-orderan man mi niya katong nagsigi pa og panginahanglan sa balay. Okay, naapa mo pasalamat sa Ginoo sa kaayo sa Dios. Power. Mayong buntag sa tanan, magpasalamat ko sa Ginoo for His faithfulness, no? First, number one, His protection, mo na pinaka-importante karon. Ikaduha, ang two of my D group members, answered prayer nga nakatrabaho sila. And number three, I praise the Lord for financial breakthrough. Though, pandemic karon, but you know, our God is faithful. He who promises faithful. So praise the Lord. Thank you, God. Grabe, salamat sa Ginoo. Mo ani pandemic nga ang kwarta. Wa pud napugngan. Pandemyas panalangin. Wow. Sumunto bayot. Kuan, I want to thank God kay Kuan giving me another year, and then even if Happy birthday. thank you. Yeah, even if na quarantine me kay nakuan si Daddy kay giyatagan gyapon mi opportunity ni Lord na naka-celebrate me kay naligsan among birthday ni Isno amo adua, but grabe si Lord magpahimutang sa tanan lahi ra jud. Nya naapoy nagpaapas og testimony ni Chacha, si Ate Junet. Ana siya, pasalamat ko sa Ginoo kay ako ray na positive, na happy. Ha ha ha, be positive baya ha ate. Mo na ang reyna sa mga TikTokers. So malipayon ko no siya nga bisan na COVID. Positive lang kuno gyapon siya. Hallelujah. Say maglisod na tagamit sa word nga positive. Napa? Salamat sa Ginoo. Ayaw gyud mo ka hunahuna o nga maulaw ko sa atubangan, dili man ni para nimo, para manis Ginoo. Atong ihuli ang pagpasidungog, pasalamat kay mao man ay basehan sa Dios. Kung matinud-anon ta sa gamay nga iyang panalangin, ug atong hunahunaon. Kay kana ba yang gratefulness no, naa nay labot sa paghuna-huna ug paghinumdum sa mga pagpamuhat sa Ginoo. Mo nang grateful ka. Pero kung di na ka munahuna sa iyang kamaayo, ungrateful ang tawagan na sa in English. Okay? So, naa pa? Hapit ko ato da. Dayo, dali. Kaya na akong butang nakagbagnak. Ano ko na, pero Good good morning po everyone. Ako na lang ito. Ever since I got married, normal yung period ko. Tapos, yun nga, na-preparation, everything. Out of nowhere, na-imbalance niya. Tapos, noong may overhead ko na commitment ko sabi, hala, baka buntis ka, kasi may mga symptoms daw. Tapos nalala ko yung mga reminders nila, na, uy, you're not so young anymore. Sabi ko, ay, pandemic. Alam mo yun, yung normal na tina na worry na ako, everything, blah, blah, blah. Tapos I had no choice. At every time talaga na, in 1 month, kami ako sa pastor. So sabi ko, hindi na ako normal. So, naging ako uli. Na wala ko makita uli sa Mandawi. Sabi ko, Lord, I know walang ulit Noah. At hindi ako naka-recover sa moment ko with Mamu and pandemic, everything. Sabi ko, I had no choice. Naka-contact ako nito sa Puente. Tapos, alam mo yun, kailangan ko na ma-ultrasound, clear, blah. Nakakahiyaman, pero hindi ko pa kuya na-experience ever. I had to go through the process. Tapos, during the process na, I had to follow, kahit matakit. Tapos, may lang ako ng premature na, I'm so thankful after a week na binata niya. Alam mo yun? No, Hindi pa. Hindi pa positive. I'm not pregnant, pero alam mo yung Sayang. alam mo yung feeling na you're so happy kasi wala ka daw answer, wala kang STD, ang daming sinabi na sabi ko, grabe naman, may na akong inalaw, ba't may answer, may gano'n. Hindi galaw tawag doon. Ngayon ako nag-asawa. Ako, tapos, but I'm so happy that na wala, I'm ready now to be pregnant.
Parang ganun, parang I'm prepared. Thank you, Lord. Tapos, a few weeks na naman, naman ako ng something sa ay ko, Pastor. Umabot ako sa point na hindi ko alam na white na pala yung pill ko. Parang almost report na. Sabi ko, Lord, naalala ng health ko na may lahi daw kami atara. Bigla ba naman ako nakilagihan na pumunta ka sa doktor at imo ko may atara. So, alam mo yung impact, Pastor, na Hindi pa talaga. sabi ko, Lord, hindi ko ito kaya kung may atara ako. Kasi alam ko yung pinagdaanan namin ni Mamu. Like, I'm not financially prepared. Alam natin lahat yun. Sabi ko, Lord, dapat pumunta ako sa larat na bal. Hindi ko alam, pala yung asawa ni Lola Ruth. Sabi ko, why makaumahan nito? Kakilala na kayo. Hindi ko alam kung ilala niya ako, pero ilala ko siya, Pastor. Tapos, so happy na after 2 weeks, bumalik na yung, na-clear na siya. Mamay na lang yun. And, alam mo yung feeling na ang sarap pakinggan na wala ang atara. Amen. Mahalin niya yung mata niyo, and totoo yung sinasabi ni Mamu and ni Brother Lito. Huwag kayo mag-cellphone sa gabi na light off. Malaking niya. Nag-iisyon. Oo. But thank you po. Amen. Thank you, Lord. And I'm so thankful din pala sa friend ko. Yung Praise God. friend, yung mo yung nagsabi na pwede ba akong sumama sa'yo sa church? Amen. Salamat sa Ginoo. Praise God. Atong Praise God, pagpaka ng praise Diyos. The Lord is good. Amen. Naapabay mo apas? Grabe no, excited na unta. Ready na siya nga mga anak. Kay minyo naman, preparation pa lang dia ito. Praise God. Hapit na, teens. Okay, next, na pa ba? Hatagan tamog kahigayunan pa, nga mo pasalamat sa kaayo, sa pagpamuhat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Buhi ang Ginoo igsoon. Dili siya ingon nga naara sa imong pangutok nga way paglihok, nga agyod pagpanlihok ang Dios. Kay na pa, hatagan pamugkas ang nga kahigayunan. Ayaw mong tanaw sa simento kay wa diha ang Ginoo. Amen. Naa diri sa atubangan, sa atong presensya. Salamat sa Dios. Okay, na pa? Salamat sa Ginoo. Salamat sa nagkape nga mo share. Salamat. Amen. Na palagi usa. Last na last. May buntag day sa tanan. Salamat sa atuang buhi nga Dios. As what my wife said earlier nga na part mi sa contact tracing, pasalamat ko sa Ginoo kay amo ang company na may pandemic endemic leave that's good for 14 days. It turned out to be an advantage to me kay naka-leave jud ko for 14 days. So among ko leave kayo sa among company. Praise God. Almost 12 years na ko. Salamat sa Ginoo kay gitagaan ko 14 days leave nga paid sa company. Amen. And another responsibility nga dili pa ni siya actually confirmed, but I'm handling an LOB. It's like a new program sa among company. But it was really a very challenging. It's very challenging to me kay kanang client facing nako, so nana ko makik-interact na kong mga Americans, pastor nga grabe kayo, nga grabe kayo mo, grabe mo in English. So salamat sa Ginoo akong gibalik sa tanan. Ang tanan sa iya. Salamat. Thank you, Lord. Grabe. Call center agent. So, nag-atubang na po siya karon og mga in-English nga mga tao. Manggawa sa ato mga tinaguan na. Why? What? Oh. Why? What? Oh. Para na, balik-balik na siya niya. Malipay na sila na. Ayaw na lang subaya. Okay. That's good. Bye. Okay na pa? Last naman to, no? Okay, wala na? Daigo na to ang Diyos. Pakpakan na to. Praise Kasapa. God. Praise God. Yes. Okay? Naalala ko yung mga 11 things i-share nato, no? Kaya nakasulay na mag may COVID. Di si Pastora. Dili kami. So, I took down notes. Lessons learned. Unsaon na to pag-manage o i-fight ang COVID. Okay? Una, ingon si Brother Ramil, salig na kita sa Ginoo, tinuod na. Kinalang, put your trust in the Lord. Siya ang atong protection. Siya sa nang atong mananambal. Amen? Kung ma-COVID na gani in case, makaampo ra kita og kaayuhan. So, mao gyud una nato. Ikaduha, honor the Lord with your wealth. Mag-tithes gid ta mga kaigsuunan. Mao na atong proteksyon.
abri ang kalangitan, at the same time, ingon ang Biblia, siya ang magbadlong. Siya ang magpadlong sa peste, sa plague, sa pandemic, o sa diha. Ikatulo, take communion, gitudlo ni Pastor, take communion as often as you could. Meaning, i-remember ang gibuhat ni Jesus Christ sa cross. Humana na ang atong mga kasakitan, yan ang gipasaan dito sa cross. Okay? So, ikaw pat, i-boost nimo ang imong immune system. Saon man, mag-exercise, kaon kag tarong, kaon og mga masustansyang pagkaon. Way karne. Way karne. Pwede na pero gamay. Anya, kung mag-take kag mga multivitamins, importante kayo ron ang vitamin C, vitamin D, vitamin E, abila na pagwapaan na. So, i-boost ang immune system. Magtulog og tarong and things like that. Number 5, have yourself fully vaccinated. Dako gyud kayong tabang ang pagpabakuna. Okay, una no, yung kanarong hala, COVID, mura kag mahadlok. But the second thought, salamat nga nabakunahan na si Pastor. As promised, as sulti sa pagbakuna, nga pwede kang mataptan og COVID gihapon, pero dili siya mahimong severe. Pero nangandam gyud mi, nagkuha na mi og oxygen. Kumbaga, we prepared ourselves for the worst. Kay si Pastor, naman siya comorbidities. Na siya hypertension, na siya diabetes. So, salamat. Napod siya asawa. Pero ka to, positive to. Mao nang, kaya ang asawa niyang nagatiman all throughout those time. So, positive yun to. Kaya, salamat sa Ginoo, no, nga, na COVID sa Pastor, humana na ang vaccination na mo. May pa lang humana na sa among vaccination. So, take effect naman na siya after 2 weeks of full dose nga vaccination. Okay? And then, exercise safety protocols. Okay, na ako'y nakatunan ani, nga nata sa gera, di ba? Gera sa COVID, gera sa pandemic. Ang mga sundalo, kung muadto sila sa gera, magdala sila armas, di ba? Mogamit silang mga armas, mga explosives, mga fire gun, ana. Di naman na epektibo sa pandemic. Ang epektibo sa pandemic, mao ang pagpanagang sa imong immune system i-boost o magpabakuna ka. So, parte na sa imong protection gear nimo against the pandemic. So, gamiton gyud nimo unsay epektibo. Amen? Dili na epektibo ang kaniadto nga arrows, although we still do that prayer, we believe nga mauna ang atong kuan. But have yourself fully vaccinated. Unya, exercise safety protocols. Mag-mask ra gyapon ta, mag-social distancing ra gyapon, bisan pag nabakunahan ka, tungod kay pwede man kang mataptan gihapon. Of course, dili lang, insulti dili lang mo severe. And then, ikapito, early detection and management. Kung nanagani mo nakita nga simptomas, swab test dayon. Libre ra dito sa Vicente Soto, linya ka. Unya, swab test dayon para mahibalan nimo unsa nang imong kaaway. Okay, you know what to deal with. Dili na ingon na ron nga subura ni sipon ra ni unya. After 5 days usa pa day ka na swab nya severe na ka. Kay ngano man nakaigo na ang virus. Pero sa sugod pa lang si Pastor no Wednesday nag-hatching na siya, nagdili na maayo pa pagka Thursday nag-swab dayon. Mo na nahibalan dayon nga positive. So right away kami nag-distance na, nag-protection na sa kada usa. Pero kung dili ni mo may balanda yun, maunang magtakod-takod. Kaya nga naman, you treat it as just normal. So, early detection would be very good. Okay? Maayo yun na sa sayo pa lang para maimunan na yung ma-address. And then, take all the necessary medications. Okay? Parte na po na siya.
usually na ay mga antibiotics nga imnon. Ayaw lagdaginuta. Hutdag yun na 7 days. Kay mauma na ang kuan sa wala tay pagtuos Ginoo, naate pagtuos Ginoo oy. Og nituos sad ta nga kanang medicine is a gift from the Lord. Amen. Katong sakit og tiyan si Timothy gigna ni Pablo, hunong nag-inom tubig, inom kag tubig with alcohol. Meaning, take medicinal solution to your problem. Walang niya gigna si Timothy, hoy, pag-ampo diha, gamita imong pagtuo. Wala. Ang tambag ni Pablo, hunong nakag-inom anang tubig, kay kanatong tubig polluted na kayo. Drink water with a little alcohol. So, meaning it's a medicinal advice or medical advice. So, sila gani ni take that medical advice, okay? Take all the necessary medications. And the number 9, isolation and discipline. Usahay no, especially kanang mild case ra. Mubati sila nga, ayo naman ko, okay naman ko. Mugawas-gawas ra gihapon. Pero positive ra dito. Mao nang mutakod-takod. So, disiplina ra gyud. Disiplina to stay inside nga dili matakdan ang dili man na para nimo kung dili para sa kauban sa balay nga dili siya magtakod-takod. And everybody say amen. Dili kay ingon nag-COVID ang usa, after 1 week naibalan positive na po dito usa, naibalan na sa positive. Ngano man kay sometimes no mobati ang gasakit og COVID nga okay na ko. Wa na ko nagsakit-sakit na murag muak normally na siya. Mao na nga magtakod-takod. So, disiplina ra gyud because we don't want this to be passed on sa atong mga kwan. And then, be grateful to the frontliners. Kinsay nag-atiman nimo, nagluto sa imong pagkaon, dili malalim mo, imo gyud nang mapasalamaton ta. Amen? And then, give God all the glory. Give God all the glory kung imo nalampasan ang COVID o ang tanang himaya. Dili sa tambal, dili nato ihatag sa tambal, dili nato ihatag sa bakuna, kung dili ang himaya adto ra sa atong Ginoong Dios. Amen? So atong hatagan og ang atong Ginoong Dios. Salamat kayo, Lord. Salamat sa kayuhan ni Pastor Ogan. Thank you, Lord. Amen. Okay? So salamat. And there's also another testimony no nga pagkahuman wala gyud ingon nga nasakit pod sa amoa. But kaming si Kutubra dito, okay raming tanan, ang mga bata wala pod natakdan. Grabe, si Isha niabot nagatiman sa iyang daddy no. Si Isha gid PPE. Akong moduol ni pastor. Unsa man ang PPE? Kanang kuan, physical education. Ako wag yun ito PPE. Pero si Isha, pag doon, PPE yun. Unya, ako pa yung modul. Ayaw doon ako, mami. Ayaw doon ako. Grabe. She's also protecting herself. Kaya mubalik pa man siya. Unya, dili sad emergency leave magito iya. Okay? Karong nga gayon na, unahon na to ang pag-take o tawag na to second offering. Naran sa mga pastor nga nangamatay, no? Namatay tungod sa COVID, namatay sa kanya. Ato silang panalanginan. Okay? So, ang inyong regular gifts or regular tithes, later na ihatag, pero karon ato sang unahon ang mga pastor. Ingon sa 2 Chronicles, ikaduhang Kronikas, 20:20. Nagsulti diri, sayo pa kaayo pagkasunod adlaw, nangadto sila ni Jehoshaphat sa kamingawan sa Tekoa. Samtang naglakaw sila, mihunong si Jehoshaphat ug miingon, pamatian ninyo ako, mga taga-Huda o taga-Jerusalem. Tuo kamo sa Ginoo nga Dios ug maglig-on kamo. Unsay una natong buhaton? Motuo diha sa atong Dios. Unya ikaduha, tuo kamo sa iyang mga propeta. Unsay ikaduha natong buhaton? Tuo sa iyang mga propeta og magmadaugon kamo. So, tuo to sa Ginoo, ikaduha tuo ta sa atong mga propeta o tuo ta sa atong mga pastor, tuo ta sa mga alagad sa Ginoo. Pero di kumutuan ng pastor, bahala na siya. Mao ni sulti sa Biblia, kung gusto kang magbalampuson, tuo ka sa imong mga propeta o alagad sa Ginoo nga gihatag sa Ginoo kanimo. Amen. Og ikaw mahimong malampuson og madaugon.
Okay? So at this time, pila na sa'yo namatay pa? Ikatuloron ang Tulo. hindi usa kada semana. Sunod-sunod. Praise God, no? Kaya usa na lang kada semana. Grabe na itong counting. Sa una, 7, 6, niya nagka-lesson, niya karon tagsa na lang kada semana. Pero kada semana, pag yun, hinaot nga wala na. Amen? Okay. Kung imong kwintaho no, na nagusong nga 30 kapin ka pastor na matay. Ang uban dili member sa CPMA, mauna nga dili na to ma-report. Pero kung i-appeal sila report na agos 30-50 ang mga pastor nga nangamatay. So that means 30-50 ka mga simbahan na wadan og ilang mga pastor. So dili siya maayong paminawon no. Makasubo siya. Mao nga alagaran na pero we're going to bless them. Amen. So far diri sa atong simbahan na mga na COVID ang nipauli lang sa langit si Brother Richard o si Brother Bello. Usa last year, usa this year. O ginaot dili na madugangan sa ngalan ni Jesus. Amen. Makatunta sa mga safety protocols. Kato si Brother Richard, wala pa may bakuna po dato. Si Brother Bello na absent yun. Schedule na taog bakuna. Wag yun naunhan. Ayaw sa mong pamili. Kaya nga no, na ako nailhan no, namili gid siya. Nagpaabot gid siya siya ang bakuna nga gusto. By the time nga naa ang bakuna, nabakunahan siya. Pagkaugma, gi-atake, namatay. Pagkagabi dayon. Unya, positive na siya sa COVID. Okay, so may nag-iingon, kung lang siya nagpaabot unta, kaya nga nagitang Ginoo ra gyud nagpahimutang sa tanan. Amen. But a lesson is, dili ta padugay-dugay. Amen? Nana, ready na? Para Ang sa ato, mga Asher? kapastoran. Ha? Para sa mga kapastoran, ang inyong regular tithes and offerings later na. Let's pray. Ginoo, salamat kayo, Lord, sa imong grasya. Salamat sa imong pagtagbo sa among paginahanglanon. Salamat sa paghatag nimo kanamo og binhi nga kami makahatag, makatabang sa mga kapastoran, mga panimalay nga nagkinahanglan og comfort og tabang o God. Lord, sa mga seeds nga itanom sa imong mga katawhan, nga kini imong ibalik kanila pilo-pilo pa. Mahimo kining panalangin sa mga pamilya o God o sa mga nagahatag. Dawata kini Ginoo. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Praise God. Daigo ng Ginoo. Praise God. Unya pa ang atong regular tithes and offering. So we'll do the offering later, special number. Okay. Nangandam na sila. Salamat sa Ginoo. Nakabawi po ko ninyo no. Kay kapila po ko ninyo gipabarog nga nakasakay mo. Mayang Ginoo. Amen? You know, we only wanted to glorify the Lord. Paso nga magtangtang magagmas, layo naman ta. Lapaw naman ta 3 meters. So okay ra na. Dili kaabot ang akong laway diha kaninyo. Praise God. Asa na to akong material. Sa mga namati ka nato, Facebook online, nagpasalamat kita sa Ginoo sa kahigayunan nga makasimba ug atong hatagan kini og importansya, dili nato ni i-multitasking nga samtang naminaw ka sa pagsimba naa ka nagluto, naglaba o sa imong gibuhat, apan hatagan nato og pasidungog ang Ginoo susama sa iyang plano kanato. So dili nato ni haluan og lain pang mga kalihukan, apan buhaton lamang nato ang angay natong pagabuhaton, ang paghuna-huna og pagbuhat sa angay natong pagabuhaton nga pagpaminaw sa pulong sa Dios. O karong kabuntagon atong ablihan ang atong mga Biblia. Ako lang sang ablihan diri sa okay. Unable to open. Kadyot lang. Asa naman? Asa naman? Kadyot lang kay na-rapture ang akong material.
Something happened. Something. Ako man kung gisave ang battery kay wa na charge og tarong, wa siya ni charge, and then pag open ako naglobat dayon, so nag-charge ko og dali-dali. And then to realize ako na tang giandamang material ni kalita lang og kawala. Pero balik rin ni ron sa ngalat. Sa ngalan ni Jesus, balik na. Okay. Okay. Salamat sa Ginoo. Atong ablihan si Isaias 55:8, 11. Isaias 55:8 ngadto sa 11. Kulang sang i-off ni. Okay. Abli na? 55:8 ngadto sa 11. Miingon ang Ginoo, ang akong paghunahuna dili sama sa inyong panghunahuna. Ang akong kinaiya dili sama sa inyong kinaiya, maingon nga mas habog ang langit kaysa yuta, layo ra usab kaayo ang inyong kinaiya ug panghunahuna kay kanako. Ang ulan ug ang yelo or snow gikan sa langit. Ug dili na kini mubalik didto, nagahatag kinig tubig sa kalibutan ug nagapatubo sa mga tanom nga muhatag og binhi sa mga magpupugas ug pagkaon sa mga tao. Mauusab ang pulong sa akong gisulti, dili kini makawang, kundili tumano niini ang akong tumong ug mulampos kini sa katuyuan sa akong pagpadala niini. Amahan na mo langit nun, tudloi kami sa imong pulong nga maghatag kinig saktong paghunahuna, pagbati, kinaiya, ug kausaban sa among pagpuyo ning kalibutana. Giyahi kami paagi sa balang espiritu, gamit ako imong alagad aron ikaw mahitaas ug ang kausaban aron sa kahimayaan ni Kristo makita sa matagusang kinabuhi namo Ginoo. Amo ning giduol nga nagsalig sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan mosulti og amen. Daygon ang Ginoo no. Wa gyud wa ta pasagdi sa Dios ug ang planos Ginoo naagi kahimuan. Sa niaging simana, atong gitan-aw ang importansya sa pagsakto o gunahuna bahin sa tukma nga timing ni sa atong amahan sa langit o paagi kang Ginoong Hesus sa pagtubag niya sa atong mga pag-ampo. Giagi ta sa Ginoo og mga proseso. Ang proseso dili na ingon gilisod-lisod ta sa Dios, apan ang proseso aron lig-unon ta sa atong ugma nga umaabot. Kung kita nagdisiplina atong gisabot ang kaalam ug ang tinguha sa Ginoo kanato, dili ta maglisod pagdawat sa iyang kabubuton ug makabarug kita sa iyang mga tumong sa atong kinabuhi. Igsoon ako lang balik-balikon, maayo ang Ginoo ug maayo ang plano niya kanato. Wala siya ni pakyas, wa siya kapakyasan, dili siya mausab ang iyang mga saad, mauna si Kristo mismo. Kay remember, ingon ang pulong sa Dios no nga ang pulong ang sinugdanan, ang pulong kauban sa Dios ug ang pulong ang Dios. O pag-abot sa Juan 1:14 ang pulong nahimong tao. Munang ang pulong sa Ginoo dili mo balik sa Ginoo nga way kapuslanan kay mauman kana si Kristo mismo. Ang iyang integridad, ang iyang pagka-Dios anaa sa iyang pulong. Muna kung muangkon ta sa saad sa Dios, muhawid gyud ta sa iyang pulong kay mauman ang muhatag kanato o baruganan at tubangan sa atong Dios. Sa atong gibasang teksto gitudluan kita nga nganong usahay madiskurahi ta or maatong matawag nga malain ang imong mga pagbatig paglantaw sa ugma tungod kay wa nimo masabti ang mga panghitabo. Kung wa nimo masabting manghitabo, ang dali-dali nga mabutang sayawa sa imong unang-una, mauna ang paghatag o blame sa Ginoo, sa mga tao, unya mawala na ang saktong pagtahod, pagpasidungog, sa mga pagpanarbaho, paglihok,
pagbuhat og giya sa Ginoo sa atong kinabuhi. Muna nga gitan-aw nato ang importansya sa sakto ug tukma nga mga timing sa Ginoo para kanato. Kung wa pa ka gitubag sa Ginoo sa imong mga pag-ampo, ayaw ka bala ka. Kay sakto ang planos Ginoo kung kanus ana nimo angay nga madawat. Pero kung dili po ka magmatinud-anon, samtang wala pa ang imong giampo, mas madugay noon ang imong gipangayo nga tubag sa Dios. Muna gitudluan kita nga magmatinud-anon kay ang panahon sa paghuwat mao na ang panahon sa pagkamabungahon. Dili ta magtinapol, dili ta mangita og samok, dili ta mangita og atong hatagan og blame apan atong dawaton nga naay pagpamuhat ang Ginoo kanato aron malig-on ta ug mahimo tang takos sa maayong planos Ginoo. Ako lang i-insert diri no katong atong devotional atong this week bahin sa Daniel chapter 1, di ba nag-ingon man dito nga og si hari ang hari sa Babylonia sa Daniel chapter 1 verse 4 nag-ingon nga pilia ang mga pipila nga maayog pangutok, maayog dagway, abtik makasabot, maayog hunahuna ug ilan nimo silang tudluan para mahimo nako silang alagad sa gingharian. You know, it was something that I really thought of very seriously kay usahay manggud no hunahuna ta nga ang planos Ginoo maayo pero murag imong hunahuna wa kay labot ato sa kamaayo. Murag nataw kang pobre, mamatay kang pobre. Salamat sa Dios. Murag sarkasam na noon ba? Pero dili na tinuod kay mahimo man kang mataong pobre pero mamatay kang mabulahan. Amen? Nga nakapanalangin ka sa dagan, mahimo kang mataw nga kabus, pero dili ka pwede kung nakailan na kas Ginoo magpabiling kabus kay naamay pagtudlo sa pulong sa Ginoo nga usbon ang imong unahuna aron ka maandam sa pagdawat sa iyang mga panaad. Kay naamang gibuhaton ng Ginoo. Nganong nagkalisod-lisod ta kay layo man ta sa Dios, wa man ta kasinati sa iyang tumong alang kanato. Karon nga naa na tay pulong sa Ginoo nga atong matanaw, makahatag na kanato og lamdag sa atong pangunahuna og tukma nga mga lakang sa atong ugma. Ingna imong tapad para na nimo igsuon. Og para pud nako. Amen. Usahay kung pamati nimo maigo ka lihay lang. Sa ako tong naastapad. Pero maayo ang Ginoo kung maigo galing kabot pa sa putig suon, naglihok ang Ginoo sa imong kasing-kasing kay mubati pa man ka. Ang kuyaw ka nang wa na kay pagbati. Amen? Na kay kape para lang nimo. Apil po taon me. Salamat sa Ginoo. Kaning kape no, makapukaw mo gunis buntag. Ambot, bisag sa baho pa lang no. Bisag wa pa kay giinom, imunghay kalami sa kabuntagon kanay kape. Himuon natong kape ang pulong sa Ginoo nga makamata sa atong kabuntagon. Amen. Praise God. Karong buntag atong tan-awon ng usa sa importante nga dili nato usbon bisan pag magkatuiris na ning atong kinabuhi tungod sa pandemya, bisan pag unsa na isulti sa IATF para lang maproteksyonan niya, di na noon ta kalihok, di na noon ta kapangalagad og sakto, naay mga pamaagi ang Ginoo nga dili makaapekto sa atong ugma. Ug tanan nga musalig sa Dios sa iyang plano mosulti og Amen. Una, atong tan-awon ang panghunahuna karong kabuntagon bahin sa pagpuyo nga manghinatagon. Pagpuyo nga unsa igsuon? Karong naglisod bitaw ang kadaghanan, ang sunod nga musud sa imong unahuna mao ang paghawid sa imong sapi. Okay man na. I mean, you have to be wise. Dili man na sayop. Pero di pud but pasabot nga imo nang wagtangon ang gitudlo sa Ginoo nga mahimo kang manghinatagon. Nganong importante ni pastor? Kay ang imong pagkamanghinatagon maura po'y yawi sa imong pagdawat og mga panalangin. Atong tema na nigsuuno ingon ng Biblia, naa sa imong paghatag ka paghahatagan. So kung dili ka magpabilin sa pagkamanghinatagon, di pud magpabilin ang sigig pagtagbaw sa Dios, paghatag pud diha kanimo. Muna nga bisan unsang kahimtang, importante gayud nga ipabili nato ang kinaiya sa pagkamanghinatagon.
Kabaw mo igsuon nga pagka manghinatagon way labot kung pila imong sapi, kung daghang kang kwarta o wa kay kwarta, ang pagka manghinatagon igsuon kinaiya na siya nga atong isustinar sa atong hunahuna, kasing-kasing ug sa atong kadaadlaw nga kalihukan. Kay nga naman, yawin ni igsuon nga magpabilin ang Dios nga magatagbaw sa ato. Ug tanan nga dili nga wa nahadlok sa COVID musulti og. Amen. Ingon ra ba tong Biblia no nga kung unsay imong gihunahuna mao ka. Kung nahadlok ka sa COVID kay mawad ang kagkwarta, mao ka. May buntag. Hadlok ka ngay wala kay makuhang negosyo, mao ka. So muna-huna galing ka, subaya ang sultis Ginoo nga ang imo lang saktong unahuna kanang gitudlo sa Dios nga imong unahunaon kay dako na og igo sa imong ugma ug kadaadlaw nga kalihukan. Pasalamat po dai ko ni Sister Malu. Malu, salamat kayo sa akong mga tambal ato nga nag-COVID me. Siya intaw ng among nadali-dali. Si Malu na siya pharmacy. So kung naamoy order nga tambal, wa ko nag-promote ha, pero naa sila pharmacy, naa sila generic, makapalit mo, iagi lang lang, mas barato man sila sa kadaghanan. Amen. Kinsa may i-promote ni mo, Pastor? Sa nakatabang lang. Pero salamat kayo no, kay na siya among napadagan, nakapalit sa daghan kayong reseta nga gihatag. Murag gihimong parmase ang akong tiyan sa kadaghang tambal nga gipatumar. From A to Z, azithromycin to zinc. Apil na ang kuamoxiclav, apil na ang vitamin C, nga na ay zinc. Diyos ko, Curio Cosmetics, ingnana gida ini. Ya, labaw pa ato na pag i-maintain nga mga tambal para sa akong maayong dugo. Nga taas-taas o gamay. Okay. So atong tanawon, unsaon man nato paghanay sa atong hunahuna para ta ma-maintain nato ang pagkamanghinatagon or naa kay attitude of generosity or living in generosity. Usahay ang imong pagkamanghinatagon, pinili ra nimo ba? Mao ra ning tawhana, mao ra tawhana. Unya dili pa gyud panghinatagon, na pag gyud kay labot. Ang pagkamanghinatagon magyud dili gyud na ingon nga naa kay sukli nga madawat. Mao gyud nga naay labot gyud ang paghatag, pagtabang nga wa kay gunahon ng sukli. Kay kung inana imong kinaiya, ang Ginoo may musukli. Pero kung mihatag ka para makakuha kag sukli, wa kay madawat sa Ginoo ana. Kay naa naman kay ROI diri sa yuta. Pero kung naa kay pagbati, pagtuos Ginoo nga siya ang muhatag uli sa imong mga pagtuog pagsalig, dinha ka makuratan sa kayang mabuhat sa Dios sa imong kinabuhi. So unsaon man nato pag-maintain sa atong pagkamanghinatagon? Una sa tanan, atong unang pagtulunan, atong i-recognize kung kinsa ba ang Dios. Kaya ang imong kinaiya sa pagkamanghinatagon depende sa imong panghunahuna sa Ginoo. Uban sa inyo noon, nagsugod og maayo niya. Karon murag ang inyong kamot, kumbaga sa si Ninoy Aquino sa 500, nangabuak na ang samin og bildo na kuan na kayo, perti ng dugmo ka. Kay perting kumot nimo sa imong sapi. Kabalo mo sa balas, kanabitong sa balas, di ba? Kung imong ibutang ang balas sa imong kamot, unya imong yung hawiran, asa pa dong ang balas? Manggawas. Pastor, ang akong sapi, di man na balas. Ako nang hawiran, naara gina din na. Inana gina igsoon, naara gina din na. Mo nang di ka kadawat sa Ginoo, kay naara na diha. Ingon pa sa usa ka buksingero, dili kuno ka kadawat kung ang imong kamot, sige lang gakumot. Puro kumo imong hawid. Pero kung ang imong ablihan ng imong kamot, makadawat yun kuno ka. Ang boxing kuno para na sa paghatag, dili kuno na angay sa pagdawat. Maunang siya, kumo ra gyud ng iyang dadi, gid kuno siya mudawat og hatag sa boxing. Pero di man ni boxing ning ato, pangalagad man is Ginoo. Amen? Ina imong tapad, murag nagunahuna na pugkag, gamay na ra ba ni akong sapi? Atong i-recognize, kinsa ba ang Dios nga imong gialagaran, nganong magtudlo man ni siya, ang Ginoo nga kita angay nga mahimong manghinatagon. Una, ang atong Dios maayo ug dili siya dautan.
Akong utrohon, una nga nung i-recognize siya, kay ang Dios nato maayo og dili siya. Hallelujah. Tubag po taon, oy, dili biya lalim. Commercial break. Ang atong Dios maayo og dili siya daton manay una. Ingon sa Salmo 100 versikulo 5, Psalms 100 verse 5, kay maayo ang Ginoo ag iyang gugma walay katapusan ug ang iyang pagkamatinumanon nagapadayon hangtod sa kahangturan. So why mausab sa pulong sa Ginoo kung kinsa siya mauna siya ug ang Bible nagsulti nga ang Dios maayo, ang Ginoo maayo, ang iyang gugma walay katapusan, ang iyang pagkamatinumanon nagapadayon hangtod sa kahangturan. So kung muingon ka nga ambot maayo man ang Ginoo pero wa man siya maayo nako, igsuon usbay mong kinaiya kay murag bitter na ka. Muingon na lang kalit, mas may pa ang luto kay mainiton. Ang akong karelasyon bugnaw pa sa simod sa itoy. Ayaw na lang pag TikTok o gunahon na din. So, tarungan na lang. Maayo ang Ginoo siya plano kang palisod-lisoron. Huwag na po, basit na akay sayop nga nabuhat. Pero kung muna ka Ginoo, ang Dios solusyon, dili problema. Dili nimo siya daganan palayo, apan daganan nimo siya paduol, aron masulbad ang imong mga suliran. Kay ngano, ang Dios maayo o dili siya dautan. Ikadua, ngano man atong balikan kung kinsa ang Ginoo tungod kay maghatag man nagkalig-on sa atong resolusyon nga dili ta magpabiling hakog or atong matawag nga dili mo bati sa panginahanglanon sa atong isig katao. Ingon sa Salmo 145:16, Psalms 145 verse 16, mahinatagon ka o gitagbaw mo sila. Ang Dios manghinatagon og nagtagbaw sa iyang katawhan. Ang Dios manghinatagon og nagtagbaw siya sa iyang mga katawhan. Ang tanan nga anaan nimo karon resulta sa grasya na sa Ginoo. Ayaw ko ingna nga imo ng abilidad na nakapalit, ang imong pangutok maoya imong gigamit og mauna nga naa kay mga kliyente. Kung wala kay pabor sa Dios, kung wala kay dihog nga gihatag sa Dios sa imong pagpaningkamot, wala gyud nay nada igsuon. Mawala nagkalit kung naana karon, kalit ra na mahanaw kung dili nimo hunahunaon ang imong pagmatinumanon sa pulong sa Dios. Ikatulo, nganong angay natong i-recognize kay una ang Dios maayog dili siya dautan. Ikaduha, iyang gitagbaw ang mga gipanggutom, ang tingwa sa katawhan. Ikatulo, ang Dios manghinatagon sa tanan. Ang Dios manghinatagon sa kinsa igsoon? Ingon sa Roma 10:11, Roma 10:11, kay nagaingon ang kasulatan, nagatuo kaniya dili gayud maulawan ug kini nga saad alang sa tanan, Hudyo man o dili Hudyo, Kristohanon man o dili Kristohanon, tungod kay ang Ginoo Ginoo sa tanan ug naghatag siyag panalangin nga madagayaon sa tanan nga nagadangop kaniya. Kay nagaingon sa kasulatan, si bisan kinsa nga budangop sa Dios maluwas. So ang Ginoo natong gialagaran manghinatagon sa tanan og wala say ginapili. Basta tinuod ka sa imong kasing-kasing, budangop ka sa Ginoo, ang Dios nagsulti nga siya muhatag og kaluwasan. Tito 3:6, Titus 3 verse 6. Madagayaon gihatag kanato sa Dios ang Espiritu Santo pinaagi kang Kristo Jesus nga atong manluluwas. Nganong makainguntang manghinatagon ang Ginoo kanato tungod kay gihatag man niya si Jesucristo nga bugtong niyang anak og ang paglakaw ni Kristo ngadto sa iyang aman sa langit human sa 40 ka diyas nga pagpakita, pagpamatuod nga buhi siya og nabuhi pagbalik. Gibinlanta sa gitawag nga balaang Espiritu sa Dios nga mao karon naghatag og lamdag giya paghatag kanato og sakto nga pangunahuna. Deuteronomio 15 versikulo 10, Deuteronomy 15 verse 10, paghatag kamo kaniya sa kinasing-kasing ug walay pagbagulbol. Kung himuon ninyo kini, panalanginan kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa tanan ninyong pagabuhaton. Now, ang pagtudlo niya nga ato kunong buhaton ang paghatag, pagkamanghinatagon nga na sa Ginoo ug wala kunoy pagbagulbol. Kay ngano man, ing ana man pud ang Ginoo sa ato.
Nganong mutudlo man siya nga kumuhatag ta sa Dios way pagbagulbol kay ingnana man po nang giato sa ang gibuhat sa Ginoo sa ato. Usahay ba kita kung mahatagan mangayo ta sa atong ginikanan no? Muhatag ang ginikanan nato pero naipakapin. Unsa? Na ikag 500, kay ba ka nga lisod galing ang 400 pesos? Nya mangayo pa kag 300. Nya kay ba ka nga ang 200 kron perting lisurar pangitaon? Unya ang 100 imo lang yanu-yanuhon? Ingon ang anak. Sige na lang, maoy, 20 na lang, basig di na lang kamuhatag, kaya nagkaubos mo na imong presyo. Usahay ba, mangayo ra kag simple, pakapinan pas ginikanan, inana mo ginang tao, no? Basta dili kinasing-kasing ang paghatag. Muna ang Ginoo nagtudlo, kumuhatag manggaling mo sa Ginoo, ayaw in taon paghatag nga naay pagbugulbol. Na pud ni, mangayo na sad, mararapod na ko. Sikuy, grabe, sige na lang. Way kabala ka igsoon, anihon ra pud na nimo. Kay ang imong binhi na, ingon pa ang Biblia sa Roma. So ang tanan nimong iyaw-yaw, mubalik na nimo nga ani. Sige kag bagulbol, ang balik ka na nimo, gitantan, gidasok, ug mag-awas-awas nga bagulbol. Ingna imong tapad, bagulbol pa more. Sa ingon ang Ginoo sa Deuteronomy 15:10 nga ayaw lagi pagbagulbol muhatag kas Ginoo kay ang Ginoo muhatag di man mo bagulbol. Lord, hatagim itawon og panalangin, gihatag ang Ginoo. Wa mo ingon Ginoo na, o sige, nanalangoy, ikaw manggod bisag tapulan kay ka, bisag inana ka, hatag dal na mo kay ikaw. Di ba inana ang Ginoo igsoon? So kung inaantas Ginoo nga ayaw pagbagulbol, i-train imong kaugalingon nga inana ngadto sa imong ginikanan. Tayo no, naa kay boss mo ay naghatag, nag-supervise nimo. Ay yung bagulbol, bahala nag-unsa siya kasayop o unsa ka kaperpekto. Kay kita ra ba atong tanaw, kita rin sakto niya siya kuklitro. Ayaw yun. Kay ngano, mubalik na nimo gitantan ginasok kung mag-awas-awas. Timan igyon igsoon, ang binhi usara na kaliso, pero ang ani usa ka punuan. So ang imong binhi gamay nga bagulbol, ang ani nimo grabe. Sa gunson nga bagulbol. Ug mag-awas-awas pag yun. Hallelujah. Bagulbol pa more. Amen? So nagtudlong Ginoo kanato nganong di ta mo kinaiya og inanas Ginoo kay ang Ginoo kung muhatag kanato way apil nga bagulbol. Amen. Nya pasun nakabantay ko sa Bible bang ang Ginoo usahay ka na bitong kwintahan ta. Sa term ana nato. Isulti. Mamuyboy. Hatag na lang gud. Ayun na lang mamuyboy oy. Muyboy mo mong ka. Hatag na lang gud. Now, basahon ni mo ang Biblia so no. Kapila ka beses ang Ginoo nag-warning sa iyang nasod sa Israel. Ayaw mo pagngadto sa Dios. Ayaw mo pagsimba sa Dios. Ihatag lang ninyo inyong kasing-kasing kanako. Pero gahay gyud ilang ulo. So gibalikan sa Dios, kabalo ba mo nga ang inyong gigikanan ulipon mo? Kabalo ba mo nga niagi mo sa gitawag nga wilderness nga paaka na mo naaganang nangamatay tungod sa kagahi sa inyong ulo? Kabalo ba mo nakaabot mo kani sa yuta nga akong gisaad tungod kay ano musulti man ang Ginoo na dili na pamuyboy igsoon pagmatngon sa atong una-una. Kaning pagpamuyboy ang attitude niya na nagpagawa sa gibati, pero sa Ginoo ang plano niya ipahinumdom, ipamatngon asa kagikan para mahunong ang pagkabagulbulan ug dili pagkamatinumanon. Ingnayon mo tapad salamat sa Dios. Ingnayon mo tapad salamat sa Dios para gid na nimo. Para di ka ma-offend ba? Usahay no, muwali ta diri mo ingon ra bagid ubang tawo. Oh, si pastor ay ako ra bay giigo. Igsuon lalisa ang Ginoo kung inana imong attitude. Wa tay giigo. Gitarong tagsulti. Amen. Salamat sa Ginoo nato kisa to usa ka igsuon nato nagdala sa iyang tao. Pagdala sa iyang tao, nahuman ang panimbahon, nagawa sila, nangumusta iyang amo. Ingon niya, mo sabi mo pagsimba. Maayo ba ya? Pero maayo pagkasabot ninyo sir Roy, gituyo gid mo sir no, nga mo simba ko sir kay para mayaw-yawan ko paagi sa imong pastor sir.
Ngisi-ngisi to. So koy mo sabo, wa mi nagsabot ti Pastor Roy. Klaro kayo, ang tanay yang gisulti para mo to nako ba? Kano sa mo nag-meeting, sir? Kanay nagaling nani no, nagpakita na nga gipuntirya gyud kas Ginoo but pasabot gi personal ka og hisgot but pasabot duol kay kas kasing-kasing sa Ginoo nga gi-personal gyud kas Dios. Amen. Kung di ka mo bati, adi na para nako, adi na para nako hup sapit pero di na nako. Ayaw. Amen. Kung para na nimo salamat sa Ginoo kay naghatag siya pagmatuto para ka mahimong maayong alagad sa Ginoo. Ikaupat, ngano nga ngayon natong i-recognize kinsa ang Ginoo? Kay ang Dios manghinatagon, so angay pudta nga mahimong manghinatagon. Okay? Ang tulo atong gisgutan nga maayo siya sa tanan, so mao na ang gitudloon ta sa saktong kinaiya nga di po ta mahimong magbagulbol sa paghatag nato. Kaya ang Ginoo man mo bagulbol sa paghatag kanato. Ikaupat, ang Ginoo maayo mao na nga kita pod angay nga mahimong maayo sa pagmanghinatagon. Deuteronomio 10:15-18. Deuteronomy 10:15-18. 10:15 to 18 of Deuteronomy, apan gipili sa Ginoo ang inyong mga katigulangan nga iyang higugmaon o gipili niya kamo nga ilang mga kaliwat labaw sa tanang nasod ug hangtod karon kamo gihapon ang iyang gipili sa katawhan. Busa hinluin ninyo ang inyong kasing-kasing ug ayaw na kamo pagpagahi sa inyong mga ulo. Kaya ang Ginoo nga inyong Dios mao ang Dios sa mga Dios o Ginoo sa mga Ginoo. Gamhanan siya sa katingalahan nga Dios. Wala siya pinalabi o dili siya mudawat og suborno. Gipanalipdan niya ang katungod sa mga ilo ug mga byuda. Gihigugman niya ang mga langyaw ug gihatagan niya sila mga pagkaon ug mga bisti. Now, ngano man nga kinahanglanon natong sabton pag-ayo nga manghinatagon ang Ginoo sa tanan. Ug nganong sabto nato nga angay ni nga kinaiyaha nga ato pong buhaton. For lack of better term, no, una sa tanan na ako'y pipila ka hunahuna diri, nakita na ako sa Biblia, ngano mang angay gitang makakaton og pagkamanghinatagon. Agino ani labot sa income, makahatag man ka bisag pobre ka boss na ay Bisaya nga panultihon, walay datong wa nang inahanglan, walay pobre nga di kahatag. Amen? Sahay tanaw nato sa mga dato, anay panginahanglanon, wag yun mo kay baw sa inyong gipanulti. Ang dato kasabot sa panginahanglanon sa mga pobre, pero mga pobre wa kasabot sa panginahanglanon sa mga dato. So ayaw na lang ninyo na ka makaingon sila kung dakog butones, dako og uhalis, inana ra gid na. So una, nganong kinahanglan nato nga manghinatagon puta kay manghinatagon ng Ginoo? Ingon sa Salmo 112:5, 112 verse 5, panalanginan ang tao nga manghinatagon nagapahulam sa uban og dili manglimbong. Kabalo ba mo kumuhatag ka sama sa pagkamanghinatagon sa Ginoo? Kumbaga sa pusil ba, unsay tawag ana sa Bisaya ng trigger happy? Unsay Bisayaan ng trigger happy? Kana bitawong tao nga na nag-iyag pulis o sundao nga pag-abot sa gira, wag ni problemang mukablit sa iyang trigger. Singan anas binisaya ng trigger sa nga na dong. Ha? Gatilyo. Tagalog man na. Sige, magtagawag na lang ta. Alam niyo po, nung araw, nung ako'y sundalo pa, nagising ako, buti na lang at hindi pala ako sundalo. Okay. Kaning gitawag nga trigger happy, mo na yung mga tao nga wag yung problema mo kadlit sa ilang mga pusil. Kabalo mo nga kung makakaton kag pagkamanghinatagon, mauni mo murag mo kablit sa Ginoo para tan-awon ang imong gibuhat. You know what makes God look at what you do, what triggers Him to look at you, is your attitude of generosity. Now, sabta pag-ayo, nganong kani ang murag trigger sa Ginoo. Tungod manggod kay sa tanang kinaiya nga gusto sa Ginoo nga atong buhaton, ang pagkamanghinatagon ang usa sa pinaka-nature sa Ginoo nga makabati ta og saktong pagbati. That's why whenever God sees us faithful and doing what He would like us to do,
mo-trigger sa Ginoo ang paghuna-huna kinsa ka on whatever you're doing. Ingon sa Bible sa Psalms 112, no? Panalanginan ang tao nga manghinatagon. In English, ingon dito, good will come to those who are generous. Ang maayo mutungha sa imong kinabuhi. Nga naman, kung wa ka nang manghinatagon, dili mo abot ang kayuhan. Dili mahitabo ang mga butang nga gustos Ginoo kung wala ka nagmanghinatagon. Kaya ingon ng Biblia, good will come to those who are generous. Mo panalanginan ang tao nga manghinatagon. Tanaw nimo maayo na ka, wa na kay panginanglanon, na ay mong gikinanglan, ug tanaw nimo di nakaangay pangmudugang paghatag sa katawhan o usa may mong gibuhat karon. Well, it's up to you. But I'm telling you this, you are missing a whole lot more if you only listen to the voice of God. Kinahanglan na agyutay extra, na atay tabang sa atong pamilya, na atay tabang sa atong mga anak, kung imong anak na anay mga trabaho, na agyapon kay itunol pagka nakita nimo nagkalisod sila. Usahay pasagdan nimo para makakaton, pero naagi time mo extend yung kas imong kamot para mutabang. Imong ginikanan bisag wala na ingon nga mangayo niha nimo kay anak ka gipatubo ka nila, na ay panahon nga ikaw po'y musukli sa ilang maayong binuhatan sa imong kinabuhi. Kaning mga pagkamanghinatagon sa imong igsuon, no? Sa imong in-laws, kung tanaw nimo nga naa sila panginanglanon, ayaw in town ipiyong imong mga mata nga murag wa kay nakita, wa kay nadungog, asya na ingnana, ay yarapod na. No, you've got to become part of a family, and the family relationship is not only about affinity as far as blood, pero naagid na ilabot sa imong pag-apil-apil sa paningkamot aron ang imong banay makakaplag og maayong pagbati. So you cannot say, well, I am part of this family and you're not doing anything in their behalf. You have not given any extension of help or any assistance. Kibaw ka nga imong mama na ing nani, wag yung kay gibuhat. Imong in-law na ing nana, wag yung kay gibuhat. Imo ra na. Moabot po ng panahon nga ikaw po'y maging nana, makabati yung ka sa imong gibuhat. 2 Corinthians 9:6-11, mao ni ang Yahweh nganong muhatag og atensyon ng Ginoo kanato. Mao ni ang Yahweh, no? 2 Corinthians 9:6-11, ingon diri timan-i nga ang nagpugas og jutay makaani og apan ang nagpugas og daghan mag-ani og busa. Kinahanglan nga maghatag ang matag usa sumala sa iyang gusto nga pag-aanihon ug dili magsubo o magunahuna nga gipugos siya. Kay ang Dios nahigugma sa malipayon nga naghatag, wa nagbagulbol sa iyang paghatag. Ug ang Dios na makahimo sa pagbubo sa tanang grasya nga na kaninyo aron kahatagan ug katagbawan ang tanan ninyong panginahanglanon. Ug makahatag kamo nga managayaon. Tiba nino, nganong mutagbaw ang Ginoo sa atong panginahanglanon aron kita katagbaw sa atong katawhan. Nakoy kailang dato, maayong manulti, po iya ang gasa sa Ginoo, pastor siya, karon nahimo na siyang speaker sa leadership conferences. Even Microsoft, Apple have asked him to come to their company and teach leadership on their CEOs, si John Maxwell. Ako na siyang gisunod, dugay na nga panahon na ako'y tanang mga libro nga akong mapalit, samtang maayo na ako'y ikapalit, mukuha gyud ko sa iyang libro. And one of the things I really like from him, ingon siya, gipangutana siya sa Microsoft, ang usa sa top echelon executive sa Microsoft, nang utana, can you tell us your financial plan? Ingon siya nga, well, to be honest with you, you don't want to know. Kaya biya ka no, moingon gali ang tao nga, you don't want to know, mas ganahan hino nang makahibaw, di ba? Wa. Sudan ninyong tudlo ang rumuntaga, oy. Wa mong gud mo'y kapigod. Lami itong, kasi magbuhat sa inyo kaning kaping mais, kanang bitong, kanang sunugon bitaw ng mais, o niya, himuong kape. Lami kay na, ayaw lang kay papaiga ha, kay pait na pod. Kana, lami kay na, kung ato nang himuong nga kape sa buntag. Now, anong nabot man kus kape? Para makapamata, para makatubag ta sa atong mga pangutana. Okay. Ingon ang Ginoo, muhatag siya sa ato para ta mahimong madagayaong sa paghatag. Wala ka gitunulan sa Ginoo sapi panalangin para imuha lang. Gihatag na para sa rason sa Dios.
Katong akong istorya sa Apple, dili sa Microsoft executive, ingon ni si John Maxwell, nangutana, unsa may plano nimo sa imong financial position or imong damgo finances? Oh, you don't want to know. You don't want to know. Na-istira pinuon ang iyang gitudluan. Sige, please tell us. Ingon siya, okay, because you insist, I will tell you. I am planning that whatever I get, kay dako mo gini siya income, kay magtudlo man sa mga dagkong company, murag 100,000 ang iyang rate kada tudlo. In dollars, ha? Ngadto sa mga top executive group. Nya, kung mo-attend ka sa iyang seminar sa Amerika, barato na ng $500 nga imong registration. Diri sa Pilipinas, nga ni siya, nag-charge sila, I think, 30,000 pesos per head to attend his teaching. Pero anyway, ingon siya, you don't wanna know. Pero nag-insist, I will tell you, ingon siya nga, my plan is, before I die, that I am able to give everything that I own. Ingon tong iyang gisumpayan. And that's why I don't want you to know, because yours is to get. Yours is to get more. Mine is to give it all away. Nahagit ang grupo, ingon siya, og nangutana, why would you think that way? Ingon siya nga, nagunahuna manggug ko, and I realize, and that was long time ago, ingon siya, I realize, nga pagkamatay nako, di na ako madala sa lubnganan. Wa katingog. Sometimes, no, we are so beholden on what we have, and we think we have the right not to give to anybody, but you don't realize whatever you have received is a gift, grace of God, so that you can be a blessing to others. Of course, ma-enjoy po na nimo, pero more so is the purpose of God giving to you. Ayaw gid una ang naa ka ana para ikaw lang ang matagbaw, no. Gihatag gan kas Ginoo ana para ka mahimong manghinatagon. Amen. Now na ay duha ka types of generosity. Naatay gitawag nga open-hearted generosity o open-minded generosity. Ang open heart generosity mao ni ang usa ka tawo nga naay tinguha nga makahatag gyud og kausaban ug muhatag og value sa usa ka tawo. You're giving with your heart because you want to make a difference and you want to add value to that person. Ang ikaduha, ang open-minded generosity, mao ni nga ang hunahuna nimo nga gi-train ang imong hunahuna unsaon nimo pagtabang sa tao. So you are always looking for opportunity how you can be of assistance to this person. Ang ubanong hunahuna unsaon pagtago tipig sa ilang kwarta, okay man na. Pero humaon na lang ang rason nganong gihatagan kag panalangin sa Ginoo. Ako may nihago ani, ako ra ni. Tinuod man na, may ni deny ni ana, pero unaw na nganong gihatagan kas Ginoo para sa unsan tumong sa Dios. Ingon sa Isaias 32 versikulo 8, Isaias 32 versikulo 8, apan ang taong mataron dili man limbong ug barugan niya ang iyang katarungan. So kung nagtarong ka sa Ginoo, nagtarong ka sa imong pagpangalagad, matinumanon ka, ang Dios po'y muuli diha kanimo sa imong pagkamatinumanon. Amen. Palihog lang, Brother Arlan, ang atong relo, murag human ako ganinang alas 12. Ika-5, letter E. How do we express our generosity? Unsaon man nato himangno ipahimutang ang atong pagkamanginatagon? Igsoon, ayaw lang nibugay mong kagalingon, ngano kang gihatagag panalangin tungod na sa imong mga relasyon. It's because of your relationship that the Lord has blessed you with whatever you have. Your relationship matters. That's why God gave you the ability to earn. Nganong gihatagan ba kag abilidad nga mong income? Tungod kay naa kay mga relasyon. And that means, kung ato ginunguna-una, Pastor Noel, unsa may imong ikasulti sa mga relasyon, be? Kung para lang malig-on, mi ba? Duhara na igsoon, para lang malimpi imong una-una. Kung gusto ka nga masabtan ang relasyon, duhara na kabutang. Either you are a plus to your relationship or you are a minus to your relationship.
Either you are adding value to that person you are with, your friendship, your relationship, your family bloodline, you are adding value to them, or you are sucking out life out of them. Ikaw ba, murag sa elevator, lifter or downer? Ikaw ba ang usa ka tao sa imong relasyon nagpasaka niya, or ikaw ang taong nagpamubo niya? Who are you? How, you see how you relate with people relates and reflects your generosity or becoming so stingy. Dali ra man nasabton kung nalipay ang imong higala nimo. Pag-abot nimo, nidangup ba sila? Na-excited ba sila sa imong pag-abot? O murag nilihay-lihay? May muntag, lakaw sa ko, Brad. O, napaday ko ibuhaton, kadyot lang ha. Balik lang pagwa na ka. Way klaro, balik lang pagwa na ka, but pasabot lakaw na lang. You ask yourself, this is all in context about generosity, ang imong pagkamanghinatagon. Sa imong kaila, sa imong kuyog, sa imong katrabaho, manghinatagon ba ka o hakog ka? Puro imo tanan. O sa may imong gihatag balik sa imong gitrabahuan, sa imong kaigsuunan, sa imong banay, what are you doing to be a person that helps your relationship to become better? Lifter ba ka? Tagadasig ba ka o taga-ut-ut ka? Kada duol nimo, ngayo ko kuan bi, ngayo ko kuan bi, ngayo ko kuan bi. Sa in English pa, gimme, my name is Jimmy. And that's the only mindset that you have. So, how do we express our generosity? Sabto ng imong relationship. Ikaw ba tigdasig o tig-ut-ut? Ikaw ba tighatag o hakog ka sa imong mga kaila? Sa mga atong matawag nga na ay panalapian, na ay abilidad sa pagtrabaho, na ay negosyo, na ay patigayon, paminawa ang gisulti sa unang Timoteo 6:17. Sa tanan nga na ay way problema sapi, paminawa. Unang Timoteo 6:17 ngadto 19. 1 Timothy 6:17-19. Kindly put it on the screen, please. Pahimangnuhi ang mga dato. Tingnan mo tapad mo ikaw ni. Ambot no, basta pangayoan ang gali kwarta, wag yung kay kwarta. Dahil na kay kwarta, wag yung kay kwarta dong. Pero mulon ka kwarta sa bangko, ito minilyo, na mga collateral, dagang kaayo. Pero naay mo dool ni mong mangayo, may sapi. Pahimangnuhi ang mga dato. Kinsa ang pahimangnuan? Ingay mo tapat, ikaw. Amen. Masa pa tanong ni mo sa kaugalingon, pobre de ka? Kanang manlimos? Lakaw-lakaw sa dalan? Why face mask? Why face shield? Taong grasa? Why COVID? Ingon dire, sulti pahimangnuhi ang mga dato nga dili sila magmahipatason o dili sila magsalig sa ilang bahandi kun dili sa Dios. Kaya ang bahandi dili makahatag og kasiguruhan apan ang Dios sa walay sukod naghatag kanato sa tanan aron kita malipay. Sultii sila sa pagbuhat og maayo ug sa pagpadato diha sa mga maayong binuhatan, sa pagkamanghinatagon ug sa pagtabang sa uban. Niining paagiha makatigom sila og bahandi nga mahimo nilang lig-on nga sukaranan alang sa umaabot ug maangkon unya nila ang kinabuhing matuod. So sa mga dato, gitudloan mo sa Ginoo. Ing nagisultian ko sa Dios. Ing nagisultian ko sa Dios. Sama sa dato nga kinahanglang kong manghinatagon. Inay mong tapad, ayaw ko kalimti. Mayong buntag. Okay? So, ato ta sa unom ka mga butang, mga mark, mga timailhan sa tao nga nagmanghinatagon. 6 things about living a generous life. Una, dali ra kayo ni Pastor, Igsoon, di na ako nidugayon. Una,
Kung gusto gyud ka nga manghinatagon og ma-develop nimo ang kinaiya nga manghinatagon, magsugod sa imong unahuna. Kinahanglan, number 1, you are a yes, we can person in life. Sa Bisaya pa, ikaw ang tao nga kaya ang isulti. Ikaw ang tao nga moingon nga kaya ang isulti. Dili na, pagsulti pa lang, lisod na. Magnegosyo ta, mapobre ta na. Tabang ta, kapoy. Manimba ta, lami itog. Manimba lagi ta, ligo tagdagat. Panagsarag dagat sa simbas, narana. Taon sa nang Ginoo, no? Depende lang sa ilang gibati. Pero kung gusto nyo ka nga ma-develop imong kinaya, i-develop ang attitude nga kaya. Yes, we can. Amen? Dili ka ingon nga, lisod na. Brad, buhata ko ni Brad. Lisod na, Pastor Ray. Kuatong ko man niya, isumpay to. Ako ka ba na, Pastor? Ato ng usmon. Suguon ka pagbuhat sa waka kay bao, nga, hatagi kog mga 15 minutos, ako sang i-google. O ka, hatagi kog 30 minutos, akong i-YouTube. Kabalo ba ka sa YouTube, tanan imong may bawaan? Pag-abli og computer, pag-correct sa mga daot nimo sa computer parts, sa software, sa gitawag nga hardware, hasta na butika, na as YouTube. So, ayaw mo ablig YouTube kay tanaw mong salida. Ablig kag YouTube kay mo grow ka. Pili kag imong mga makatunan. Pangutana, how do I become rich? Isuwat na sa YouTube. Makuratay ka sa dagan nagtudlo. Ingon tong usa ka magwawali. I heard the Lord told me, you give me 1,000 and the Lord will bless you with 10,000. Familiar, no? Anak bitawng mga networking. Mo-invest ka ani, sukli sa imo, invest kag 10,000, balik sa imo 100,000. Now, tinuod man nga muhago ka na gyud bunga, pero naapoy mga tao nga gigamit ra na nga cheap shot, marami tawag scam. So kaning tawhana, nagpadala ko no sa usapod kaalagad sa Ginoo nga if you the Lord told me if you give me 1,000, God will give you 10,000. Ingon po ni Brightman ning tawhana, ingon siya nga, wow, what a good deal. If God said that, if I give you 1,000, He will give me 10,000. That's a very good deal. Let's make a deal. Ingon siya. Pero usa siya na mutubag, niyunahon na siya, teka, siya may nanginahanglan. I think I ought to give him more. Murag selfish na po ko kayo kung ako rin mo dawat og $10,000. Unya siya, igo lang makadawat og 1,000. Murag di maayo. Kaya muhatag ko 1,000 niya, 10,000 ang maanako, alkansi siya. So iyang gibot, nagpadala siya suwat sa tao, nagpadala niya. Nga, Brad, ibatig yun ko sa mong gisulti, but I really would like to give more for you. Ganahan yun kong mapanalanginan ka. Why not you send me 1,000 and God give you 10,000? Bright? Ganahan kong mapanalanginan ka, Brad. Kay kung ako makadawat og 10 milya, 1,000 ra imo, mas ganahan kung ikaw makadawat sa 10,000. Kay okay raman ko. Naman ko steady income. Paano tao nito bag ang iyang bright. Kani mga bright, makikini sila. Pilipos 4:8. Nga namang inaani atong una-una nga kaya nato. It's because of what Philippians 4:8 said. Ingon sa Pilipos 4:8, sa katapusan mga igsuon, puna ang inyong hunahuna. Unsay atong buhaton sa atong hunahuna? Punon sa mga butang nga maayo ug angay daygon, sa mga butang nga matuod, ligdong, matarong, putli, matahom ug halangdon. Ipakita sa buhat ang inyong nakatunan, nadawat, nadungog ug nakita diri kanako, ug ang Dios nga naghatag kanato sa kalinaw mag-uban diha kaninyo. So unsay atong ipuno sa atong unahuna at akong sausahon. Puna ang inyong unahuna sa mga butang nga maayo, dili dautan. Sa mga angayay daygon, dili angayay nga buluyagon. Sa mga butang nga matuod, dili sa butang nga di matuod. Ligdong, matarong, putli, matahom ug halangdon. Mao ni ang atong ipuno sa atong unahuna.
ug mo'y atong buhaton. Pero kadaghanan sa ato no, dili man ta yes I can, yes we can. Kon man ta no we cannot. Ambot na kahinumdum mo sa salida sa panahon man ni Brother Robert, Gulliver's Travel, katong kan siya murag cartoons. Nya naay mga dwarfs nga sa nga ana kalimot na gani ko nga ang ilang lugar sa liliput. Naay usa didto sa iyang mga minions nga negative ra gud siya. Tanang iyang isulti negative. We can never make it. We can never make it. Oh, it's impossible. You cannot make it. Maorog yun na siya. Pangutan na imong kaugalingon, ing ana ba ka? Ikaw ba ang tao nga di kaya? Lisod. Mangitatag panginabuhi nga mudato ta. Lisod. Pandemya ron. Mangitatag paagi nga makatabang ta. Mas kinahanglan nato atong tabangan atong kaugalingon kaysa mutabang tas laing tao. Puro babag. Mura bitaw ka o kana bitaw nga sa kanal bitaw kanang strainer. O say tawag na kanang musa gyud ka ba? Sa tanang gustos Ginoo mudi ka. Di. Lisod na. Di. Lisod na. Ing ana ba ka? Tanaw dahil sa boss. Di kalit man nga santo. Pag inana, Amen. So, igsoon, atong usbon, atong una-una. Kaya nga naman, ingon man gud sa Proverbs 23 verse 7, no, sa King James, for as a man thinketh in his heart, so is he. Kung unsay sulod sa imong unahuna, mao ka. Dili, mahimo ka, nga maingnana, dili. Kung unsay sulod sa imong unahuna, mao na ka. Muna nga, dili na ka magunahuna nga maunsa pa ka kay unsay sulod sa imong unahuna, mao na ikaw karon. Dili, mahitabo pa, nahitabo na. So if you want to change your future, kung gusto ka mausab mong kaugmaon, usba ang imong unahuna karon. Ug ang tanan nga mag-usab mosulti og amen. Ikaduha nga paagi nga ikaw markado nga maayo gyud ka nga naa kay generosity. Ikaduha, nagsigi kag tanom sa binhi. Nagsigi kag usa igsoon. Now, ang yuta gidesign nga mo panalangin sa binhi. Sa in English ba ingon, the soil understands producing harvest to the seed. Pero kung imong ihatag sa yuta ang imong need, di na matagbo sa yuta. The soil only understands the seed and brings forth a harvest. The soil cannot understand your need. Muna nga gitudluan tas Ginoo pagkayuta galing ang imong kasturya, tanom gyud ka. Muhatag yun kag value. You are supposed to be a lifter and add, you are a person to add value to your friends. You are giving them more life. Maayo ang inyong relasyon tungod kay ikaw ang tao nga nagsigi og hatag. Bahala ikaw gikutkutan. Ayo kabla ka na ang Ginoo mo panalangin balik nimo. Now, naay duha ka standard of living, no? Ingon sila ang uban standard of living ang gi-maintain, ang sige kuha. Naiuban ay gito nga standard of giving. Nagsigi gyud sila paghatag. Ug naa din na ang Yahweh. No, ayaw na ninyo una-una pa ang ani. Kay ngano automatic man gud ang ani kung nagtanom ka. Kung nagtanom ka, unsay may tabo, mo ani gyud ka. Pero kung wa kay gitanom, wa gyud kay anihon. Ang mga tuban ang ubano ambot ngano, nagunahuna sila nga mo ani sila bisag wa sila tanom-tanom. Tawad sa Bisaya, dawat limpyo. May buntag. Way hago, watanan. Pero, pili ako. Makilabot. Uy, nibarog ko diri, uy. So on, let's wake up. Okay? Ang imong padakon, igsoon, ang imong panghatag, kay ngano, naa din na ang Yahweh sa pagdawat. Ayaw na, unsa pili akong ROI, pili ako maani. Igsuon, kung maakay gitanom, ang Dios mohatag og ani. Ayaw na kabalaka sa harvest. Ang una unsa imong gitanom, kay naa din na ang harvest. So you focus on your mind on giving so that you can get a harvest rather than getting because that's just an attitude of greed. Ikatulo,
we grow in faith. Ngano man nga usa ka tawo nga manghinatagon nagtubo sa pagtuo kay ingon sa ikaduhang Pedro 1:5-9. 2 Peter chapter 1 verses 5 to 9. Pinaagi sa pagtuo gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios alang sa kaluwasan nga andam nang ipadayag sa katapusan nga panahon. Busa angay ninyong ikalipay bisan tuod ug sa pagkakaron kinahanglanon tingali nga magantos kamo sa mubong panahon tungod sa daghang mga pagsulay kaninyo. Ang tuyo niini mao ang pagsulay kung tinuod bagayod ang inyong pagtuo kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang sulayan man pinaagi sa kalayo ang inyong pagtuo nga bililhon pa kay sa bulawan sulayan gayud usab tungod niini madawat ninyo ang pagdayeg himaya ug dungog sa adlaw nga ipadayag na si Kristo Jesus. Gihigugma ninyo siya bisan wala kamo makakita kaniya, nagtuo kamo kaniya bisan wala kamo nakakita kaniya hangtod karon. Busa napuno kamo pag-ayo sa kalipay nga dili malitok sa pulong tungod kay nakadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo nga mao ang inyong kaluwasan. So why do we grow in faith when we exercise our giving? Because God will prove who He is in your life. Nganong makita man nga dako kag pagtuo? Kay nilakang mangka sa pagtuman sa pulong sa Ginoong Dios. Ikaupat, what is the mark of a person who is really living a life of generosity? We attract people to God. Kung manghinatagon ka, dali kaayo nimong madala ang tao sa Ginoo. Ngano naghatag man ka sa may naani mo di ay, adi man ko dato. Kay ba mo ko di ka dato, pero ngano naghatag man ka? Kay nibati ko, gisulti ako sa Ginoo nga mo, hatag gayud dinaalang kaninyo. So what will happen? If you hear those kind of testimonies, the people would want to know, what do you have? Why are you doing this? And they realize it's really the heart of God in your life. Mateo 5:16, Matthew 5:14-16, kamo nga kahayag sa kalibutan, ang syudad nga nahimutang sa bungto, dili gayud matago. Walay magdagkot og suga aron lamang isulod sa gantangan, kundili ibutang gayud kini sa tungtungan aron maghatag kahayag sa tanan nga anaa sa balay. Busa samang paagi ipadanag ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao aron makita nila ang maayong buhat nga daygon nila ang inyong amahan nga atuwa sa langit. So kinahanglang makita sa tao ang inyo o ang atong maayong binuhatan. Ang usa sa pinakamaayong binuhatan nga atong mabuhat mao ang paghatag sa panahon, sa atong kasing-kasing, sa atong mga kabtangan ug sa atong gitawag nga abilidad. Kung imo nang gitanyag nga mabuhat nimo sa isikataw, imo nang gibuhat, ang tao dili lisod dadon at tubangan sa Ginoo kay ila mang makita ang kasing-kasing sa Dios alang kanila paagi nimo. Kay ngano man, all blessings comes from God through men to men. Ang tanang panalangin gikan sa Ginoo ipaagi niya sa tao alang sa katawan. Ikalima, we will receive more than what we can ever imagine. We will receive more than what we can imagine. Kung ikaw taong naghatag og nahimong madagayaon, usa sa makitaan, mas labaw pa ang imong madawat kaysa imong mahunaunaan. Panultihon 11:24-26. Panultihon 11:24-25. 11:24-25. May mga tao nga walay pugong-pugong sa pangpanghatag apan nag-anam sila kadato. Aduna po'y hikaw sa angay unta niyang ihatag apan nagkaanam kaut-ut, hinuon ug kakabos. Pagka manghinatagon ug mauswagon ka, tabangi ang uban ug tabangan ka usab. Tabangan ang uban aron kaon sa igsuon? So ang uban sa inyo, wag notes kay akong ma-imagine, memorize ninyo tanan. So unya sa atong examen, isuwat lang ninyo ni tanan sa ako balik. Amen. Ikaunom, lastly, we will close. Lapaw kus oras pa sa iluota. Matthew 5:48. Kinahanglan magmahingpit kamo angon nga hingpit ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Ikaunom, we live out our God-given identity. Atong gipuyo ang atong Dios nun nga ilihanan sa katawhan. When you have become a giver, people will notice the difference of your life compared to those who have not been. 1 Timothy 6:17. Ato na ninisgutan ganina ang mga dato gitudluan sila nga mahimo silang makahatag para naa sila kasiguraduan sa langit. Okay, akong tapuson diri og salamat sa Ginoo sa unom nga iyang gisulti. Akong balikan ang unom nga marka sa usa ka manghinatagon nga tawo ingon ang Biblia. Una, unsa siya igsuon? Musulti siya sa kaya ni nato. Ikaduha,
nagsigi siya padayon og pagpananom. Ikatulo, mutubo ta sa atong pagtuo. Ikaupat, makaatraka ta og tao dina sa Ginoong Dios. Ikalima, makadawat ta labaw pa sa atong mga gipanghatag, labaw pa sa atong mauna-unaan. Ikaunom, atong gipuyo ang kinabuhi nga gihatag sa Ginoo nga atong ilhanan. And all the people who receive the word of God say, Amen. Praise God. So karong adlaw akong ingnan sa pastora, unahan lang sa paghatag sa kapastora niya, atong kwaon ang paghatag og halad sa kabaw ba kay igsoon nga ang pag-uli sa Ginoo sa ing ikapulo, di na paghatag, pagtuma na. It's an act of obedience. And nganong mahimo man na siyang bugat o kanang ligdong atubangan sa Ginoo tungod kay ang imong revelation, ang insight nimo sa pulong sa ikapulo, mooy maghatag og gimbugaton. That's why the Lord opens the heavens for you. Ang pagpananom or offering, it's your time of love and generous giving nga imong mapahimangno sa Dios. So ang pag-uli nimo sa ikapulo, pagtuman ra na igsuon, nagpakita ka nga nagpasidungog kaniya, apan ang paghatag nimo sa imong mga halad mao na ang imong pagsugod ug hatag sa gingharian sa Dios. Amahan, tuloy kami sa pagkamanghinatagon sa matag adlaw, dili lamang ni kasa nga pangunahuna, apan himuon ni namo nga kinaiya makahatag, manghinatagon, mas maayo nga kami muhatag kaysa kami ang mudawat, aron mahimo kami nga timailhan sa gugmas Ginoo sa among mga kaila. Panalangin ang matugusa nga maguli sa mga ikapulo, o panalangin pod ang mananom sa imong gingharian ug mubalik kini gitantan gidasok ug mag-awas sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Daygon ng Ginoo, naa na sila? Asa ang worship team? Agoy, nawala ang worship team. Asa na mo, ma'am? Good day, PC Go. Here are some of the ways you can give your tithes and offerings. There are envelopes available for you at the back, but please remain seated as the ushers will receive your tithes and offerings. If you are joining us online, here are some of the ways wherein you can give your tithes and offerings. So set your hearts right as we give unto the Lord. And don't forget, every believer is a disciple maker. God bless!
can trust God in all seasons. Amen. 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 Praise God. Dili na to kalimtan ang atong mga fellowships ug services this week. Karong Wednesday, ana kita cutting edge. And then Thursday, ang atong real men face-to-face na. Ug ang Friday, mao ang atong Cruces Fellowship. Padayon gihapon ang atong powerhouse. Matag Saturday, pinaagi sa Zoom. Okay, so amo ka mong giawhag nga mo join ka nato. Kay daghang may tabo kung kita mo ampo. Amen? Amen. Atong hinumduman, duha ka pa maagi sa paghatag, na gitawag nga open-hearted o open-minded. Okay? Open-hearted ka, gusto nimo i-lift up ang tao, make a difference in their lives, and kung open-minded ka, maghuna-huna ka, how can I help? Unsay ako mabuhat ni ini sitwasyon na. Ato ka nang hinumduman this week. Ug ato ka nang i-apply. Manindag tang tanan. I believe ang katong naa sa atong online nga kamo na panalanginan sad ug ato kini i-apply sa atong kinabuhi. Okay? Itaas ang inyong kamot dito sa langit. Ginoo, salamat Lord God sa imong mga katawhan, imo kaming gitudloan. Ug karon si manaha amo ka nang ma-apply. Hatagi kami mga binhi nga among itanom, aron kami mahimong manggihatagon, Lord. Bisan pa sa among panahon, sa among mga kabtangan, ug unsa pang mga butang. Ang imong mga katawhan imo nang gipanalanginan. Lord, sa ilang paggawas ni imong lugar, sila gipanalanginan. Sa ilang pagsulod sa ilang mga panimalay, imo gihapon silang panalanginan. Sa ilang pagpahulay, pagtulog, panalanginan nimo gihapon sila. Bisan pa silang pagbangon, imo silang panalanginan. Karon si manaha, Lord, puno og panalangin ang imong mga katawhan ug imong gamiton ang kada usa nga mahimong panalangin sa mga tawo nga ilang maatubang. Father, unsa may mga ilang mga tinguha, unsa ilang buhaton karon si manaha, amo ka nang gidala diha sa imong tiilan ug kung unsa ilang hikapon, magbalampuson ang imong mga katawhan. Ang himong pabor magauban kanila, ikaw magapanalangin sobra-sobra pa sa ilang gihuna-huna, o ikaw magaproteksyon kanila gikan sa mga sakit, mga kaaway, o bisan pa sa COVID, o God. Kinamong giampi, ampo, sa ngalan nga gamhanan ni Ginoong Jesus. O ang tanan mo yung Amen. Amen. God bless you. God bless you. Go and make disciples. Social distancing gihapon ta mga kaigsuunan. Ingon din si Pastor, salamat sa kape. And even though the questions change, the answers always stay the same. Maybe someday